Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Adunay nangutana nako. Kaning kapilya father nga hayaan og patay. Dayon sa tungod yun sa kapilya anha ang magbilar niya, magsugal. Klase-klase ang sugal. Pwede ba ni siya padre nga silutan ang nagnumala sa kapilya? Ang akong tubag mao ni. Ako siya nga giingnan nga ang simbahan walay giendorso nga sugal. Ang sugal sa atubangan o sulod sa kapilya, wala mahiuyon sa intensyon nganong natukod ang usa ka pakapilya. Atong timan-an nga ang kapilya o sa kabalaan nga dapit nga gitukod alang sa pagampo og pagsimba sa Ginoo. Daghang mga parokya karon og mga dioceses nga wala magtugot aning mga sugal labi na sa haya sa patay. Panahon sa pista ug uban pa mga kasaulugan sa simbahan. Gani sa ubang lugar na sanctions kung masakpan ang usa ka kapilya nga gamiton sa sugal. Ug usa na niini ang dili pagpahigayon og misa anang kapilyaha. Kung naa kay nahibaw-an nga nagsugal sa haya o gigamit ang kapilya, ipahibalo dayon sa parokya aron mahatagan sa tukma nga aksyon. Kay ang balaang dapit dili dapat himuon nga lugar sa mga kalingawan nga makapalayo sa pagampo. Ang kapilya simbolo sa presensya sa Dios tali sa katawhan. Kung atong pasagdan nga mahimong lugar sa sugal, mura nato gipahimutang sa ubang butang ang dapit nga alang unta sa Ginoo. Ug dinhi magsugod ang atong pagpamalandong sa ebanghelyo karong adlaw. Gipahinumduman kita ni Jesus nga sa katapusan hukman kita sumala sa atong buhat nga nahimo sa uban. Dili lang kini bahin sa personal nga sala, kundi bahin sa atong responsibilidad sa komunidad. Unsay makutlo nato sa atong ebanghelyo karon? Unang punto, ang paghukom sa Ginoo nag-agad sa atong pagtratar sa iyang presensya sa uban. Mingon si Jesus, "For I was hungry and you gave me food. I was thirsty and you give me drink." Matthew 25:35. Sa binisaya, kay ako gigutom o gihatagan ninyo ako og pagkaon, giuhaw o gihatagan ninyo ako og ilimnon. Ang paghimo og maayo dili ni siya opsyonal nga buhat sa usa ka Kristiyanos, kundi timaan nga kita sa Dios gayud. Kung ang atong mga balaang dapit mahimong lugar nga sayop ang buhat, posible nga makalimot kita sa tinuod nga misyon sa simbahan nga pag-alagad sa kabus o pagpanalipod sa pagkabalaan. Ang kapilya dili lang ni siya structure, kundi simbolo sa atong kasing-kasing nga dapat himuong trono sa Dios. Kung ang atong kasing-kasing mapuno sa kahakog, sama sa sugal, ang presensya sa Dios malumos sa kasaba sa kalibutan. Unsa ganito giingon ni Saint John Chrysostom, siya nagkanayon sa iyang usa ka homilya, "If you cannot find Christ in the beggar at the church door, you will not find Him in the chalice." Sa binisaya pa, kung dili nimo makita si Kristo sa kabus, sa pultahan sa simbahan, dili sad nimo siya makita sa kalis. Ang pagrespeto sa balaang dapit nagpadayag sa pagrespeto sa Ginoo nga anaa sa matag tao. Ang paghukom sa Ginoo nag-agad sa atong pagtratar sa iyang presensya sa uban. Ikaduhang punto, ang Ginoo nasayod sa atong mga buhat nga gihimo o wala gihimo. Mingon siya, "Whatever you did for one of the least of these brothers and sisters of mine, you did for me." Matthew 25:40. Sa binisaya, bisan unsa ang inyong gibuhat sa usa ka pinakagamay sa akong mga igsuon, gibuhat usab ninyo kini kanako. Kung pasagdan nato ang sayop sa atong palibot, murag mitugot usab kita nga mapasipad-an ang presensya sa Ginoo. Ang kawalay aksyon usahay
sama ra sa pag-apil sa sayop. Ang pagbadlong o paggiya usa ka porma sa paghigugma. Gikinahanglan ang atong kooperasyon sa pagpanalipod sa pagkabalaan sa simbahan. Ang komunidad nga nagbarog alang sa hustisya o kaayuhan mo'y komunidad nga nakakita sa naong ni Kristo. Ang pag-report sa sayop, dili pagpanikas, kundili pagpanalipod sa mas dako nga kaayuhan. Kay sa katapusan ang Ginoo mangutana, dili lang unsay atong giingon o unsay atong gisulti, kundili unsay atong gibuhat. Ang Ginoo nag-ila sa atong mga buhat nga gihimo o wala gihimo. Story time. Karong adlaw, February 23, mausab ang 40th anniversary sa gihimo nga pagpalong sa transmitter sa Radio Veritas didto sa Malolos, Bulacan. Human sa panawagan ni Cardinal Sin nga paadtuhon ang mga tao sa EDSA, misugod ang daghang Pilipino sa pagpanalipod sa kamatuoran. Apan aron mapahunong ang pagsibya sa kamatuoran na ay mga armado nga kalit lang niabot o gipalong ang transmitter o gidaot ang mga broadcast equipments sa Radio Veritas. Wala gipasakitan ang mga technicians on duty, apan gipahunong ang tingog nga nag-awhag sa katawhan sa pagbarog alang sa hustisya. Ang kahayag sa kamatuoran gisulayan pagpalong. Apan bisan napalong ang transmitter, wala napalong ang kadasig sa katawhan. Ang mensahe mikaylap pinaagi sa pulong sa baba o pagtinabangay. Ang pagsulay sa paghilom sa kamatuoran nahimong mas kusog nga panawagan sa kalinaw. Sama sa ebanghelyo, ang hustisya o gugma dili gyud mapugngan sa kahadlok. Ug ang simbahan nagpabilin nga tingog sa kamatuoran bisan sa lisod nga mga sitwasyon hangtod karon o magpabilin sa umaabot pang mga panahon. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang ebanghelyo nag-awhag kanato nga tan-awon si Kristo sa matag tao ug sa matag balaang dapit nga atong giatiman. Hinumdumi nga sa matag higayon nga mutabang kita sa kabus ug sa mga nanginahanglan ug manalipod sa mga butang nga balaan, nag-alagad kita kang Kristo. Kung adunay sayop sa atong komunidad, magmaisugon pud ta sa pagbarog alang sa kamatuoran. Ang Ginoo magahukom kanato sumala sa atong gugma nga gihimo sa konkreto nga paagi. Busa himua ang matag adlaw nga oportunidad sa pag-alagad sa labing nanginahanglan. Kay sama sa kanunay kong gisulti, ang kinabuhi sa usa ka Kristiyano mao gayud ang pagserbisyo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.